Nagbangga ang duha ka mga traditional PUJ sa intersection sa dalan Diha Cosalem ug Manalili sa Dakbayan sa Sugbo. Ang buong panghitabo nakuhaan sa CCTV. Ano ang report ni Alan Domingo? Makita kini usa ka PUJ nga miuna sa pagpadagan dapit sa intersection samtang kalit lang miguho ang laing PUJ nga kusog nga mipadagan og mibangga sa kilid sa milabang nga PUJ. Sa kakusog sa impact nalimbuwad ang PUJ. Samtang usa ka pasahero nga nagkapyot sa jeep ang nakalukso apan nagunit na siyang kamot nga gisakitan og nagdagan padong sa daplin. Samtang ubang pasahero sa duha ka jeep ang nanganaog gikan sa sakinan nga klarong adunay gipamati sa lawas. Gani aduna pay nangagi sa bintana sa nalimbuwad nga PUJ. Daling nakaresponde ang mga otoridad, apil na ang mga rescuers diin gisakay sa duha ka ambulansya ang mga naangol sa panagbangga. Apil kanila kining mag-inahan. Nabukol akong ulo niya kung ano kana siya kanang kuan gali kanang pasabaw niya kay nakuan man siya nabuhian man mo siya pagkuan. Samtang katong tinun-an nga nakita sa video nagkapyot ug nagunit sa kamot, mi padayag nga daw dunay nagupok siyang bukog sa kamot hinungdan nga gidala usab kini sa tambalanan. Matud niya nga pulos nagunahay sa pagbadagan ang duha ka mga PJ. Apil ang iyang gisakyan nga bisan pa og red signal milarga na ang PUJ. Samtang ang usa ka jeep nag-apas usab nga dili maabtan sa red light. Magbitin red light ang kinang yellow niya, ang isa kay nag-go wapay green light. Ang akong shoulder man na-dislocate. Ang mga driver sa nagabangga nga mga PUJ, wa maunsa ang lawas nga mihatag usab sa ilang pagpasabot sa nahitabo. Pag-stop ko diya, pag-daing ko, abante ko. Pwede magsugadagan niya. Nagbiting the red light kuno ka ingon sa pasahero nimo. Nagbiting the red light kuno ka. Uwan ako no. Hapit na lagi mo red pero mao bitong nilahos bitaw ko ato. Orange na to. Padong na red. Wa pa mohatag og detalye ang mga otoridad kung sa kinsa ang sad-an kay giimbestigahan pa nila ang nahitabo. Sa inisyal nga kasayuran, adunay 18 ka mga pasahero ang duha ka masakinan apan wa pa masiguro kung pila ang nakaangkon og grabing angol sa lawas. Beating the red light ang usa sa gitan-aw hinungdan nganong nahitabo kining naasong disgrasya diri sa Maydan Diha Cosalem sa Dakbayan sa Sugbo. Dunay pahimangno atong mga otoridad aron malikay sa ingon niini nga sitwasyon. Intersection sir, kinahanglan maghinay-hinay kita sir. Magibuy na lang. Oo, gibihay na lang. Labi nagingaan di kita mo ang suga, tanahon gyud. Kung ilo hinay lang gyud ta. Nam gyud as rules. Samtang gitugan sa CCTV in charge sa Barangay Santo Niño nga accident-prone area ang dapit. 1 year na mo ko diriya sa kaninga council barangay. Murag every year sir na duha or usa nga aksidente nga nanagid pirmi ang kuan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.